Bukan lagi nak kopi. Sikit lah. Sikit lah. Lalu ni terbawa. Kita tak gawe. Okay. Kita kira isugan dulu. Itu. Usama mong iruwa sige magtatawa. Sige ka to. Oh. Stop it. Get some help. Adlok man din. Sige. Tamo kita tak gawe. Kita isog diri way magbuot ay nabuwang. Oh. Sikit. Ayate labadang ubod. Yun, para tanis tagiya. Uy, buwang. Ta. Uy, magbuot. Agi sige rin kayo sa daagi ka na nadot. Akong paliton na. Ay, ako. Ada tas views guys. Asa-asan. Views boy. Uy, magbuot. Uy, kamu ba? Kamu tuwa ba? Hey, y'all, come look at this. Kamu ba? Huwag mo kabulok kami isog na Jantianon. Di po bangay kami isog na saan? Bakit ako ka? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sabi! Ang buti nga, pagkulat mo sila. Ayaw, balik ko sa ano mo! Sige mo, nagugapit ka na! Panahon ka mo! Ayaw, pisakit sa pantao! Tao ko ninyo mga... Ano yung mga itsondiang? Sorry, sa nagmaya. Right! Tarin ko dito! Hey, y'all, come look at this. Ang pwede mo, pagkulat mo sila. Pagkulat mo sila. Kapan! Ano niya? Boss! Nay, mamangin mo ng bato. Mga sila. Isa man. Di, atong aton. Isog ko sila. Asa na pitaman? Nay, Doon na mo. boss. Bantay mo na. Bantay mo. Maya. Sa may ginatay-bay, sa kuwa mo na. Hello. Wala, naingon sila. Ano yung ginawa niyo? Ano yung ginasa na? Ha? Bukbo ka! Bukbo ka na! Sige! Bukbo ka na! Nanay ka pa niya, bukbo ka na! Sige! Sakit ba? Run.